Ang mga ginikanan sa masusukin sang Baba-Gitaypan sud sa Cebu Puericulture Center and Maternity House ni desider sa pagpasakag kaso batok sa ospital. Human sa hearing gahapon sa buhatan sa Department of Health, Central Visayas, ang Regional Subcommittee for the Welfare of Children nihukom nga undangon na ang investigasyon. Human nakadesider sila si Ryan Oval ug Jasmine Badokdok nga mopasaka na og kaso batok sa maternity house. Matod ni Attorney Heidi Orbiso kinsa legal counsel ni Noval ug Badokdok nga makontento na unta sila kung nangayo og pasaylo ang ospital. Apan ni desider nga mudamop na lang sa korte human sila giakusahan sa ospital nga sila ang nagpaluyo sa pagtape sa baba sa ilang anak. Niadtong Lunes, nigawasab ang laing inahan nga si Chesil Laika Arsua nagposab sa hulagway sa iyang anak nga gitape ng baba sud sa maternity house. Base sa survey nga gihimo sa Sunstar, kapin sa 90% sa mga netizens ang mituo sa magtiayon kaysa mga nurses sa maternity house. Nibutyag sab ang mga opisyal sa maternity house ngadto sa investigating body nga wala sila child protection policy. Ang Department of Health ni salikway sa panawagan sa Trade Union Congress of the Philippines sa pagdeklarar og HIV National Emergency. Si DOH spokesman Dr. Lyndon Lee Suy niangkon nga grabe ang pagkatap sa HIV sa nasod apan sa dili pa sila mo deklarar og national emergency basin duna pa sila mahimong buhaton. Dili sab sila kaingon nga haom ang pagsaka sa kaso sa HIV o AIDS sa pagdeklarar og national emergency. Tan-awon usa nila ang issue tungod kay daghan kining sangputanan. Lakip sa mga giilang high-risk groups sa DOH mao ang female sex workers, males having sex with males, injecting drug users, and overseas foreign workers. Base sa report sa DOH National Epidemiology Center nga sa 1,115 ka sex workers nga gitest nila og HIV sa unang 4 ka bulan sa 2014, adunay 20 ka mga tawo ang dunay HIV. Dako na kini nga datos kung ikumpara sa 26 ka mga sex workers nga nagpositibo sa 9,797 nga gitest sa tibuok tuig niadtong 2012. Matod ni Suy, nga gipanghingusgan sab sa DOH ang ilang ABC program batok HIV kon AIDS. Kini mao ang abstinence, be faithful, and condom use. Sa 2014 Global AIDS Response Progress Report, nasayran nga ang Pilipinas usa sa 7 ka mga nasod sa kalibutan nga adunay natalang pagsaka sa kaso sa HIV.